is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Happy Easter kaninyong tanan. Happy Easter po, Father. Alleluia, alleluia, alleluia. Kamu daw, katulo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Kini ang gipalanog sa tuang salmo responsoryo nga haom kaayo sa tuang okasyon karon sa pagsaulog nato sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kaganina nga buntag sa kadaghan sa ania sa simbahan, naggunahuna ko nga basin wala nay musimba karon. Kita ninyo nga ang imahen sa Risen Christ, Mother Dolorosa nagatbangay pa tungod sa sugat kaganina. Sa akong giingon, daghan ang mga nanimba. Sa gunahuna wala nay musimba karon apan salamat sa Dios tungod sa inyohang paganhi aron sa pagduyog nining santos nga misa. Gisaulog na to karon ang pinaka-importante nga Pasko, ang Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Bililhon ang maong Pasko tungod kay mao kini ang sentro nga basihanan sa atong pagtuo. Nga si San Pablo sa iyang unang sulat ngadto sa taga Corinto miingon siya, kung wala pa banhawa si Kristo, kawang lang ang among giwali ug kawang lang ang inyong pagtuo. Kini ang sentro nga basihanan sa atong pagtuo. Si Kristo nabanhaw, nagmadaugon siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kasalanan. Ug gisaulog nato kini sa matag Domingo dinhi sa atong simbahan. Sa pagsaulog santos nga misa gitawag Eucharistia, Grego nga panulungan nga nagkahulugan og thanksgiving. Pasalamat tungod sa gugma sa Ginoo nga mianhi ang atong Ginoong Hesukristo aron sa pagluwas kanato. Ang hinungdan nganong dili Sabado ang atong panagtigom dinhi sa simbahan aron pagsimba, nganong Domingo tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo nabanhaw sa adlawng Domingo. Ug kini atong ginahandom o gisaulog matag Domingo, nagpasalamat kita sa Ginoo sa iyang pagluwas kanato gikan sa atong mga kasalanan. Ang ebanghelyo karon nagpadayag og usa ka pruweba pagpamatuod nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Ug adunay tulo ka testigo, tulo ka saksi. Una, si Maria Magdalena. Sayo sa buntag niadto siya sa lubnganan. Unya nakita niya nga ang bato nga giali sa lubnganan naligid na. Pasabot nga ang gilubong sa maong lubnganan wala na didto. Hinungdan nga si Maria Magdalena midali pag-adto sa mga tinun-an. Gisuginlan niya si Pedro ug ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Dali sila nga miadto sa lubnganan. Miuna pag-abot ang tinun-an nga gimahal ni Jesus nga ang gipasabot mao San Juan. Nakita niya ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Unya miabot si Simon Pedro ug midritso sa lubnganan ug nakita niya ang panapton nga giputos sa patayng lawas nga gipilo. Misulod usab ang tinunan nga gimahal ni Jesus. Ug sila nga tulo nahimong saksi nga nabanhaw si Jesus tungod kay wala nay sulod ang lubnganan. Apan kung ato pabalandungan ang gisulti ni Maria Magdalena, wala na siya dito gikuha ang iyang patayng lawas. Si San Juan Crisostomo naghimo og masubsob nga pagtuon. Kung tinuod bang gikuha lang ang patayng lawas ni Jesus? Gikawat lang ba ang patayng ni Jesus, ang patayng lawas ni Jesus? Gikawat ba sa mga gwardya? Sa iyahang pagtuon nakaingon siya, una, kung gikawat pa, dili na magago-ago ang kawatan. Nga pilo-piloon pa niya sa maayong pagkapilo ug maayong pagka-arrange ang panapton. Ikaduha, mas
sayon sa kawatan ang pagkuha sa patayng lawas. Kung tinuod man nga gikawat, kung adunay panapton, mas sayon pagka alsa kay dunay magunitan. Sa katapusan, maingon siya, ang pagka-arrange sa panapton nga lino, ang pagkamaayo nga pagkalukot, nagpasabot nga ang giputos ni bangon o gihubo niya kini tungod kay nabanhaw siya. Makaigsunan ang pagkawalay sulod sa lubnganan, isa lang ka prueba nga nagpatuod nga nabanhaw siya. Apan kini dili pa igo. Apan ang ikaduha nga prueba sa iyahang pagkabanhaw, dili na kaduha-duhaan nga tinuod gayon siya nabanhaw. O kini mao ang iyang appearance, ang iyahang pagpakita human siyang pagkabanhaw. Makaigsunan ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo, nagpadayag usab sa atong kadaugan. Nagmalampuson si Jesus sa iyahang pagluwas kanato. Ginoo siya nga nagpakatao. Nakiguban ka nato aron makaambit kita sa iyang Dios nung kinabuhi. Ginoo nga nagpakatao. Mihalad siya kagalingon diha sa kamatayon sa cross aron sa pagtubos, aron pagluwas kanato sa ato makasalanan. Ang iyahang pagkabanhaw ato usab na kadaugan tungod kay giluwas kita ni Jesus sa atong mga kasalanan. Alang ka nato, tugot ako sa pagpaambit o tulo ka butang. Una, ang mensahe sa pagkabanhaw, mao ang paglaom. Ang mga tinunan, anaa sa mangitngit nga kahimtang sa dihang gipatay si Jesus. Nawad-an silang paglaom. Ang ilang gilauman nga mo ay muluwas kanila, mahimong ilang hari, karon gipatay. Nawad-an o paglaom. Murag nahugno ang kalibutan alang kanila. Apan sa dihang nabanhaw si Jesus, nalipay sila. Nahibalik ang maong paglaom. Wala mamatay, wala nagpabilin diha sa lubnganan si Jesus. Tungod kay nabanhaw siya. Kita usab sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, aduna kitay mga mangitngit nga mga kasinatian. Mangitngit nga kahintang sa kasalanan. Mga problema, mga pag-antos, financial man, kawadon diya sa panginabuhi. Kalisdanan diha sa pamilya, tungod sa dili maayong relasyon, kulang sa panaghiusa. Kalisdanan man tungod sa sakit sa lawas o namatyan og minahal sa kinabuhi. Apan nating hinduman, ang mga tinunan na wadan sa paglaom, apan si Jesus nabanhaw. Miyanhi ang atong Ginoong Jesucristo aron pagluwas kanato. Busa, ang mensahe sa pagkabanhaw, mao nga magmalaumon kita kanunay. Ang atong Ginoo, nakiguban kanato aron pagluwas ka nato. Ikaduha, ang ganghaan sa langit nga nasirado sa dihang nakasala ang atong pinakaunang ginikanan nga si Adan ug si Eva. Sa dihang nabanhaw si Jesus, naablihan kani pag-usab. Ug tungod kay giluwas kita ni Jesus sa atong makasalanan, moabot ang higayon nga kita usab makasulod sa maong ganghaan sa langit. Aron nga magmalipayon kita nga makiguban sa atong Ginoo. Ang ganghaan sa langit nga naisarado sa dihang namatay, sa dihang nakasala ang atong pinakaunang ginikanan, naablihan diya siyang pagkabanhaw. Ug malaumon kita nga makiguban kaniya, makaambit sa gahom sa pagkabanhaw dito sa gingharian sa langit. Ikatulo, ug mao ang katapusan nga punto. Makaambit kita sa gahom sa pagkabanhaw. Dili na magpaabot nga mga matay kita ni kalibutan. Kay bisan karon ato ng panag-ambitan ang gahom sa pagkabanhaw. Pinaagi sa pagbag-o sa atong kaugalingong kinabuhi. Ang pagbiya sa sala o pagbalik ngadto sa Ginoo.
Bisan ania pa kita ni kalibutan, makaamgit kita sa gahom sa pagkabanhaw. Kung anaa ka nato ang pagbagos ko galingon, ang pagbiya sa sala ug pagbalik ngadto sa Ginoo. Makaigsunan kaninyong tanan, usbon ko, Happy Easter. Karon man do kita alang sa pagbago sa tuang panahon.